Nakumpirma sa kapulisan nga posibleng drug overdose ang gikamatay sa usa ka lalaki nga napalgampatay sa iyang balay sa General Santos City niadtong miaging bulan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Banda 5:30 sa hapon niadtong June 19 diyang napalgan ang 37 anyos nga lalaki nga wala na'y kinabuhi ug anaana sa advanced state of decomposition ang lawas niini sa sulod sa iyang panimalay sa barangay Katanggawan, General Santos City. Sa paunang investigasyon sa kapulisan, wala kini gipatay, sanglit wala kini pugsanong gisulod sa balay. Wala sab kini mawad-an og personal nga gamit. Apan dunay nakita nga sachet sa gituhuang shabu sa kilid niini ug ubang paraphernalia. Apan wala una nila kini gikonsidera nga hinungdan sa iyang kamatayon. Apan sa migawas nga medical legal certificate gikan sa kabanay sa lalaki, migula nga suspected drug-induced encephalopathy o sakit nga makaapekto sa utok gumikan sa paggamit og sobra nga droga. Gikonekta kini sa PNP sa gituoang illegal drug nga nakita sa tapad niini sa crime scene. Based doon sa medical legal findings na nilabas ng nag-examine doon sa kadaber, it was found out that the victim died for suspected drug overdose. Nagpaimangno karon ang kapulisan ngadto sa mga nagagamit og illegal nga droga nga likayan na ang maong bisyo. The use of illegal drugs maliban sa bawal ay talagang nakakasama sa pangangatawan, especially sa health. Sobrang gamit ng pagkalulong sa droga. Plus, for example, meron pang additional health problem will complicate and will surely result to death of an individual. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.